Happy birthday, Papa Ilolo! Natalawan ako doon tayo, Ilolo. Ano siya may Papa Ilolo? Ayan na. It will be you and me. Malipayon pa mata ganina? Takaro na emotional na tayo. Another day, another vlog. Good day mga bitokon. Nako karon sa Iligan City. Kay kani nga vlog inspiring. Na birthday ra ko actually. Pagnaog di ay. Ha? Ano din ni pagnaog mo? Ha? Isun mo gagawin. Akong tuhod, sakit ako. So ang Lions Club, dili lang maayo sa outreach, maayo po na birthday. Mahal kay kong nag-hire kong driver. Oh? Okay, ganahan ko sa imong pag-drive, okay kayo. Anang dili bunog. Mahal sa akong driver. Boss MCJ, birthday sa among kauban sa Lions Club. Amo na nakalami sa organisasyon. Nay outreach, nay kaon. Uy, gwapo na sila Christmas Village. Wala under construction pa. Agay, ghost project, klaro kayo. Ay, ghost project ko. Darang village, kano naman din eh. Tuara, birthday boy! Happy birthday to you! Yan yung nag-give ko sa akong amigo. My birthday boy! Yan yung nag-give, magmahay naman ni siya God. Sino na ko kandang iligan, ito ko mapit sa'ya. Happy 41st, 41, 42? 41. Okay, 41. 41. Muna sa si Anay niya ka ng Tapi mo kauban diri nga trabaho gyapon, malay mo birthday. Magkita ng pala, hoy! Baro ba ko namahaw, boss? Wala ko namahaw. Dala pa gyapon eh. Mau galing. O sa pa ba birthday wish akong amigo nga adunahan, kortahan, bata. Ako na, kaya dang wish nga mugahi pa daw tuloy-tuloy. O sa birthday wish ni mo, boss? Karon sa Still young and simple. Humble kini yung amigo ba? Sino siya panganggat nga matoksikihor? More ladies to come. Kana. Ikaw basta nangyala ng klase nga. Botang kini yung amigo. Humble. Pero yan yung pangandoy nga mugahit kami. Fried chicken. Wara bagi ko na mahaw. Agoy kalami. Ayun. Agoy nara isda. Isda akong ganyan diri. Kaya grabe na silang tagkarni sakit na tong joints. Agoy pasayan kalami. Pasayan. Agoy ang humba. Ano man nga na may litsyo na pag ihumba, susabot sakit na tong joints. Nara. Ang makapagawa sa biga sa kong asawa. Ay, murag porn star. Morning nga ilim nun, nga kumakainom akong asawa, murag porn star. Pildi ang Viva Max. Dagan cake? Wala na eh. Likay naman ng cake. Ay, kalit yung kung ma-instant house, malibre yun rin mo. Bila itong iligan, 50,000. Libre ang 50,000. Ako na lang yun na yun. Narakong driver o ganahan ko sa imong driver ha, okay ka.
Okay ka, ganahan ko sa imong pagka-drive. Dili lang. Mahal kay kong driver. Kanta, kanta, kanta. Happy birthday! Kanta ang kuya. Wala yan naman. Kung gwapo nga amigo, pastilan. Mami, gabi. Ang couple sa gano'n, mga binatandon kay mga outfit ba oh? Birthday wish atong amigo, more ladies to come. Lord, ang pagkaon na naadi karong muntaga karong utuha, makahatag ka ng kabaskog o ka ayo sa aming panglawas. Kaning tanan, Lord, naa kami uban sa among mga lidere sa Lions Club. To concern for Amen. Happy Birthday! Happy birthday, Papa Ilolo! Natalawan ako doon tayo, Ilolo. Ano siya may Papa Ilolo? Ayan na! Okay, happy lang na. Happy birthday! Ay mo na lang! Thank you! Blow! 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 Yay! Happy 41st birthday! Ito. 42! Gihangyo, gihangyo. Okay, mag-inilugay din yan eh. Oh, naro. Nara mo ni paboritong pwede. Ang dalunggan. Birahan. Kalmayong. Sagyat pa dito. Dito, ni Karma ko, lapit mo ko dito. Grabe, pinubuan mo. Lapit mo ko dito. Okay, kinilaw. Tapos isda. Manok. Okay, okay, rice on. Lahi po ng lasa sa kinilaw diri sa kwan. Kinigan. Adiya sa lasa sa mga agoy. Palit ko mule. Taduwa. Ay, ma'am. Kulap. Dua? Zero. Taas na ng lugar balik kayo na. Asa si Sir Tung dire? Dire si Sir. Amo na dito utog, Brad. Dami kayo ng kinilaw. Gawin mo dito. Ting ba? Una. Mana ko lagi. Akong babae, nigaw Japan. Nakadila, karon na late man. Lagi. Ha? Ako lagi itong ipapalit og mule. Yun. Mainom ba, mainom? Yun! Daming cake! Mo sa na yung problema. Mo gini, mo ning usay makalagot sa life ba? Katong bata-bata pa ka gusto ka mukaon og mga lami. Karon nga idara na ka o makapor na ka, di na sa ka pwede mukaon, kay bawal na. Uy, kakapoy. Itas. Ilami aning green. Pertama siya, may pagkuhan grabe. Huwag. Really? Ano man yun? Kailangan ko tambal. It will be you and me. Oh, you're like the sun.
sing all along the way. When you come around, you bring better day. You're my perfect one. For me and you forever will be, and I will love you so. Tatawa ko, Jay. For all Eyes to eyes! Eyes to eyes! hey, my sweet. Yan na! Let's go make a family. They will bring us joy. Oh boy, I love you so. Hello, niya ba? Nawala na! Yay! Naputol ang momentum! Ano yun? Bilog pa kayo? Sa ato ang Lions family nga bisan sa kanayo kayo. Yan sa atong biggest yun. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ayan! Okay lang! Si ma'am po kayo nilift ulit siya. Lood. Sige lang lood pero nilift ulit siya po. Malipayon pa mata ganina? Takaro na emotional na tayo. Okay pa man ta ganina pero harap na rin. Sabay-sabay tadali! Aatay sa at lilimatin ako. Sabay-sabay! Iiwanan sa inyo ala-alang mga dahil minsan tayo'y nagsasama. Naputol ka. So that's it. Nami diri sa Tatay's Grill. Tatay's Grill. So need to go back na sa Cagayan de Oro. Layo ra gyud ning mga ngani. So danay lang pag mga ingani nga mga birthday celebration, it's not about sa kaon. Actually pwede maka-afford sa kaon. It's actually the connection, camaraderie, kuan po ka ng friendship. Actually sa ingana man na. So mo nang kaning nag-birthday karon kani si Boss Robert. Kauban naman ni sa Lions Club, usa gyapon ni sa mga dakong tao na diri na kanabitong ga-share gyapon sa blessing sa ubang tao. So mo nang pag-invite niya ni Anhigyo mi din niya. Kaya nagpasalamat sa iyang kanunay nga suporta. Medyo nakainom na tagamay pero okay pa naman. Pero may man ron hindi man kita ang driver. So yeko ra matulog ra ta karon. Ang akong gi-hire na driver na raw. Oh. Kita sa gitlog eh. Thank you, happy birthday. Si Anay, okay pa ta, Anay, okay pa ta. Sa pinday naman. Yun. Buragasangya naman mula ka, okay pa? Okay ba? Okay pa. Kuya, gining kapitan sa barangay, no? Ang among at tatsikis, wag yung nabutangan sa ulo sa baboy. Drink moderately. Yes lang gyapon. Drink moderately. Okay. Good night! Hindi siya mo yung Samuel, tatay. Ikaw naman ko matulog. Igonsan niya. Iksun mo na ni Yadila? Mama Dila. Suwertas lugar si Mama Dila. Puertas, igonsan niya si... Igson niya, di na. Puerta mo nang ditila di puertas. Puerta alay pero itong puerta lubot man dito. Puerta, gawad. Lubot ng puerta di. Good night.